Hi guys! Bagong adlaw ninyong tanan. Ipag-hi nila, Bi. Nawa na agaw yayay. Nawa na ikataw na. Gabi ang magipalinaan guys. Wako ka videos nagpalina kong Iliya. Kung naay ko ani tatay nga sa tong sagbutay ah. Kuan. Katong naay sa to nga to daw pang ha to. Daw pang nga dahon. Mo gipalina ni Iliya, mo magitudlong na nay sa dapi ka ng dahon sa tangad. Mo amang butang sa isang palina, sa nang gawas ra naghana gabi eh. Kalus Ginoo karon napanas na yung taon, ano. Wa na yayay bi? Ang gabi izad grabe dar na puno isang naon. Wala pa isa. Masawa na, nung lutaw na, kalutaw na jud. Ang yato sa isang gikaon nga akuan. Tong amang gilaw uy nga kamunggay sa amang gibutangan o kanang naay. Uy, mangke bitaw nga inununan. Guys. Na guys ka nag-request man sila og kanang naay snack. Kuan mi og kuan, saging hinog among prituhon. Patong saging kin ka, turo to. Kuan sang kin ag saging. Magprito mig saging hinog. Kuha magandila nagkaan mangud kuan. Lulipap. Tagi po ko. Nasa balay sa nina daghan magsabod-sabod. Pila man ka pa og Kana hinog. Kana mahinog tanan pango ato. Hala, dahil mong saging hinog niya. Maning prituhon. Kato pang uban, Bi. Katong uban. Nakabi. Dapat aging. Kani ma, pwede pa ni ma? Kana mahinog lagi. Saging malata. Asa na mga tumakot si Yudan ni nangawa. Saging malata. Mo. Nabali ang nabali. Daghan may perituhon ron di ah. Hala, daghang hinog karera pang hinog among perituhon. Silan. Hakbat nila. Pakpak kuya, pakpak. Asa ra mga tang kutsilyong hait? Kait. Kutsilyong habaw ra man ang nabilin. Din iyo. Kutsilyong habaw ang nabilin. Hindi ma. Kutsilyong habol. Yo. Abay. Ayan, dera guys. Magpirerits merong saging. Piniritong saging. Ilang request mga bata. Day no. Kan ka piniritong saging day? Okay, kasi ko ano. Aging na nga. Aging. Lawan na. Saging. Na mga antaninjong tanan. Umis na. Mga antaninjong saging. Ito naman na. Ito na. Kung may video nga, travel kaya di may ka-travel pa. Kaya wapay mga kuan. Lawan na. Wapay ka-travelan. Gamay gligid sa motor. Nagka sakjag dagke. Bungkag ang ligid sa motor. Tiyah, nandun kong dalagan ni mama. Ginoo ko, grabing luoza sa gabi guys. Kay sige sa pangupup sa isang kuan. Ang gawas man gabi isang mga kuan. Dupang dai si Ja. Napa. Matunggi palinaan na magdahon sa dawpang. Lawan na. Ulian. Ang request sila pang snack maning prituhon may snack ng mga bata. Bebe na. Eat ikaw bebe. Very good. May maning saging na. Hinog naman. Lawan na. Banana. Ano? Lami ko ng banana. Aging na be. Pakuha na na. Eat ko ng aging. Pas sagatang saging wak pa naluto. Kaanta guys. Kaanta ninyo tanan mga may pahak man. Pati lang pwede. Pahak ma? May pahak. Pahak.
mana? Dan baik mah. Okay. It's done. No, ano isod? Okay na ni. Napa atama ko. Biling kilaw pa. Okay. Kin labog sa ribe. Taday. Pretohon na nato day. Napa. Wala ni, hilaw na ni. Awa na ni na. Kujabiran man ni. Ay ko bi. Ay ko. Iko na na. Kanabi, lamig man akan bi. Wow! Ino mga anta. Naitayo. Garaan na. Kita na naman guys kay mag-pererates na ko, mag-pererates. Butangan si gamay tubig guys kay na. Ano sikreto sa kuan? Ano zakas o mantika? Butangan og gamay tubig. Mga managitudlo sang amiga. Ayo ding, ayo ding. Butangan sa gamay tubig, patataran sa na sidya. Na patataran na sa guys si humus tubig. Diyan sa atar pa na hijang jabo mga 5 minutes. Ayo de. Mga 5 minutes na hijang ihumog guys. Kim. Oh. Hi. Hello. Humusa na natin sa guys kaya ito sampai initan itong kaha. Kata na hijang kuhaan og tubig guys te. Bubuan na natin sa tubig. Kata na hijang peritohon. Kuhaan natin nag tubig kaya rong i-ready na natin prito, no? Kamo eat na ikaw banana. Ato na hijang ako anan. Mao ni sekreto arong dikas o mantika. Ni guys ihumudaan og tubig. Arong dikas og mantika ba no? Ato sa ning bubuan sila guys. Bet ang kuan nagtubig guys, kung init ko na ba mutingog na na siya guys, man init na. Ayan, tingog na. Kaya tanang lunod itong saging. Yan, init na siya. So ato na ning ilunod. Tanang ilunod agad ang banana. Purya po sa hujag haluon balance. Okay, isarang galuto so may hamukitan na skuan ang pagluto. Okay, kita naman dyan guys ang hapit na dyan maluto. Okay, natin banana cure ang tataad. Hindi na may unggoy ni Katkat. Ang sarap na. Ha? Tanaw na ka? Be? Uy, hapit na. Action nagka-brown. Lahugadyan na nato. Anak ko. Ha? Anak ko. Ah, siya ikaw. Anak lang ka ha. Kaya di magkakabot. Daturang ako kaya ni mantika dali. Awa. Ito, lahugadyan sa nato. Di man sinasang pisik kay humo naman nagtubig. Di dyan pagzakas di ay. Humog tubig ba? Tubig na, hindi ba tama mantika? Mantika, uy, tayo ba tubig? Ilaw, uy. Sinabawang saging. Luto naman na. Lami, basa po ng sinabawang nga tuan, bi. Saging, nakatilaw ko. Okay, so just, kaso, uy. So, nasag brown, guys. Hapit na. Excited mga chikiting. Hapit na. Sigihan na nato yung sisag na hugay, guys. Kaya arong pantay agad ang pagkaluto. Ayan. Brown, golden brown. Mugad na siya. Sundugat to nito hanggang ingin nito guys. May humog ka rin sa tubig. Diba? Di siya kas o mantika. Okay, hapit na. Luto na guys. Wow, luto na amang banana cue. Ramo pa nizang alatikan kay arong may latik ba diyan sa pabugnawan ko rin kay magkuhan pa kong latik gama. Ayan guys, nga na rin ito rin ka sa mantika pang pakita ninyo diba. Wow, sana all
Guys, lahugagin na sa kauban og brown sugar. Matik. Hina dyan nagsiga kung lumapagod. Okay. Ito guys. Ayan. Okay. Ayan guys. Ayan guys. Manlugay. Okay na, sugar. This is it. Okay. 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 Luto na si Jo. Nanay pang-snack ang mga bugoy. Bugay. Okay mana sa hukaran guys. Atong banana cube. Mahal mo rin niya? Ano? Okay. Done. Wow, sana all. Luto na nga mga snack guys, tiya. Andam na tag tinidor. Tagsamog tinidor, kamang tulo. Grabe ga. Inday pa nga. Kuwabi. Pila ta Where's Inday? Mayroon ba? Grabe. Wow. Kami Inday? Tilawoy. Day, mahagbang na imo day. Wila. Lami iya? Mian? Ayan guys, tiya guys. Yan. Ganahan sila silang snack, tiya. Saging. So, nga antanin, Jo. Antanin jo. Paday. Wow. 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 Nga antanin, Jo guys. Wow! Ngantanin jo guys. Snack na mi. Ayan. Pinasin ma. Sin. Ano? Basta luma. Yan guys. Anta. Hoy, na. Mayon. Lupa mo bata. Wow. Shush, ginoo. Ang lusot na. Sao naman ito. Luto na. Sa Jondra, og na mag-negosyo nga ni nga to ara. Kung itudlo ninyo, hindi kas mantika. Good. Da guys, mara to mang video karong adlaw. Thank you for watching guys. See you na po sa mga next video. Bye. Bye-bye. Bye na, kuya. Bye guys. Asan ninyo kalimti pag-subscribe, pag-like, ug share among channel. Bye. Lami kayo ko no, lami kayo. Mami.